Maayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Aduna na say opisyal sa National Bureau of Investigation nga mi-resign kagahapon human ang pagtanyag sa resignation ni NBI Chief Nonatus Rojas ni adtong Lunes. Pork barrel scam whistleblower Ben Hurloy mipasaka sa iyang counter affidavit karong adlaw sa kasong perjury nga gisangat ni Janet Lim Napoles batok kaniya. Nasigpatan ang tulo ka mga Chinese vessels sa giilugang Panatag Shoal. Ug miabot sa 57 ka kanhi rebelde sa Samar ang nakadawat og benepisyo gikan sa kagamhanan tungod sa ilang pag-surrender. Sa among pagbalik, usa ka pamilya sa Florida nakakuha og $300,000 nga balor sa bahandi gikan sa pag-treasure hunt sa Atlantic Ocean. At ang sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Aniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, nangayo ang kagamhanan sa Talisay City, Cebu ug usa ka lighthouse gikan sa Department of Transportation and Communications nga buot tukuron dapit sa Lawis Ledge aron masanta ang mga insidente sa kadagatan sa Dakbayan. Sa Cebu Daily News, matod ni kanhi Cebu Congressman ug Governor Pablo Garcia, dili sayon ang pagputol sa relasyon tali sa Kapitolyo ug sa Cebu CFI Community Cooperative tungod sa ilang bilateral agreement nga gipirma ni adto pang 1987. Ug sa The Freeman, giplano ni Cebu City Police Office Director Noli Romana ang reshuffling sa mga hepe sa mga police station tungod sa giingong bati nga performance mahitungod sa police visibility ug pagsanta sa ginadiling drogas. Dugang detalye sa gisugid sa Talisay City Government nga katukuran ang ilang baybayon ug lighthouse kun parola aron kalikayan ang panagbangga sa barko sa report ni Justin Vestil. Justin? Yes, Mencho. Gipasa kagahapon sa Talisay City Council ang resolusyon nga nag-auhag sa Department of Transportation and Communication kon DOTC pagtukod og lighthouse kung parola diha haduol sa Lawis Ledge diin nagbangga ang MV St. Thomas Aquinas ug MV Sulpicio Express 7 niadtong Agosto 16. Ang Lawis Ledge nasakop sa Barangay Tangke sa Talisay City. Buot sa konseho sa Dakbayan nga dili na masubli ang maong panagbangga sa barko nga mikalas na og 109 ka tawo samtang 29 pa ka pasahero ang nagpabiling missing. Si Talisay City Councilor Antonio Jojo Bacaltos Jr. kinsa mao'y nangamahan sa resolusyon miingon nga base sa Republic Act 8979 katungdanan sa syudad ang paghimo og mga lakang pagpanalipod sa katuhan niini gikan sa bisan unsang katalagman. Una nang giangkon sa Coast Guard nga gikinahanglan na sa Sugbo ang Navigational Traffic Management System kon NTMS nga ikatandi sa radar sa airport nga mugiya sa mga barko nga mosulod o mugawa sa pantalan. Gilagway nga apiki ang channel sa Sugbo nga gisubay sa mga barko ilabi na diha sa Lawis Ledge. Mencho? Daghang salamat, Justin Vestil. Sa Samar, miabot na sa 57 ka kanhi rebelde ang naka-avail sa benepisyo gikan sa kagamhanan tungod sa ilang pag-surrender. Si Wilmark Amazona nanukad sa Tacloban City sa detalye. Wilmark? Mencho, sukab gipatuman sa miaging tuig ang Comprehensive Local Integration Program alang sa mga rebel returnees sa tulo ka probinsya sa Samar, miabot na sa 57 ka kanhi rebelde ang nakadawat sa benepisyo sa programa. Unom sa mga kanhi rebelde gikan sa lalawigan sa Samar, unom usab gikan sa Eastern Samar ug ang kadaghanan gikan sa Northern Samar Province. Aduna pa usay 17 ka kanhi rebelde nga nag-process pa sa ilang pag-avail sa benepisyo sa Social Integration Program. Sa tibok nasod miabot na sa 600 ka kanhi rebelde ang nasulod sa programa. Matod sa Visayas Area Coordinator sa OPAP, SL Balasolia Batilo, nahatagan ang mga kanhi rebelde og immediate assistance, lakip na ang firearm remuneration assistance nga mo kantidad og dili menos sa 100,000 pesos kung aduna kini armas dayong surrender. May pasabot si Batilo nga ang hinungdan sa kamenos sa mga rebelde sa Isla Samar nga miabel sa programa mao ang kakulangan sa kasayuran kalabot sa integration program o sa kahadlok sa ilang seguridad. Ang tulo ka probinsya sa Samar pabiling mao stronghold sa mga rebelde sa Eastern Visayas. Mencho. Daghang salamat, Wilmark Amazona.
Atong sayron ang front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, mi-resign na si Davao City Councilor Melchor Kitain kinsa himuong City Administrator sugod Setyembre 10. Sa Bandera, Mindanao, samdan ang 7 ka sundalo, lakip na ang usa ka junior officer sa pag-ulbo sa usa ka landmine sa Pantukan, Compostela Valley kagahapon. Sa Business Daily, tukuron sa usa ka power generation company ang labing bag-ong 405 megawatt nga coal-fired power plant nga mahimutang sa Lanao del Norte. Sa Mindanao Daily, Northern Mindanao, gibakwi sa Cagayan de Oro City Council ang pagkatudlo ni Engineer Rolando Pacuribot isip Pangulo sa City Economic Enterprises tungod sa giingon nga honest mistake. Sa Mindanao Daily, Western Mindanao, natumba ang tore sa National Grid Corporation of the Philippines sa Sultan Kudarat, Maguindanao, human miulbo ang usa ka improvised explosive device. Sa Mindanao Daily Caraga, gilaraw sa Department of Agrarian Reform Kundar sa Caraga ang paglambo sa ekonomiya sa Carrascal, Surigao del Sur, human gi-turnover sa DAR ang bag-ong nahuman nga taytayan ngadto sa lokal nga kagamhanan. Og sa Mindanao Daily Davao, gigukod na karon sa mga miyembro sa 28th Infantry Battalion ang mga giingong responsable sa pag-ulbo sa improvised explosive device sa Pantukan, Compostela Valley. Nailhan na mga mipatay sa komentarista sa radyo sa Iligan City. Si Cheng Ordonez sa detalye. Cheng? Mencho, gibutyag sa National Bureau of Investigation kon NBI sa Region 10 nga ilan lang nailhan ang duha ka tawo kinsa mipusil kang Fernando Nanding Solihon niadtong August 29 sa Iligan City. Matud ni NBI 10 Director Ricardo Diaz, ilan na karong gilusad ang manhunt operation batok sa usa sa mga suspects. Usa sa duha ka suspects nakit ang patay na niadtong Sabado. Wala ibutyag ni Director Diaz nganong namatay ang suspect. Wala sa ibutyag ni Director Diaz ang ngalan sa ikaduhang suspetsado kinsa ilang gipangita. Apan gihulagway ang suspect nga aduna daay warrant of arrest tungod sa laing kaso. Gimanduan sa ilang headquarters si Director Diaz nga mao'y mohupot sa kaso ni Solihon. Nagtuo si Diaz nga mga hired killers ang mipatay kang Solihon ug ilang gitinguha nga mailhan ang mastermind sa krimen. Menchu. Daghang salamat, Cheng Ordonez. Sports News, uban ni June Tariman. Giluwatan sa Quezon City Regional Trial Court ang temporary restraining order nga mipugong sa UAAP pagpatuman sa ilang 2-year residency rule. Ang UP swimmer nga si Mikey Bartolome mo misangat sa petition ngadto sa korte niadtong Huwebes. Kini aron katugutan siya nga makadula alang sa Maroons sa UAAP swimming tournament karong September. Sa iyang bahin si Senadora Pia Cayetano midayeg sa bando sa korte piniagi sa iyang tweet daanang nangusog ang senadora nga dili ikapatuman ang maong lagda sa UAAP tungod kay kalapasan kini sa katungod sa usa ka student athlete. Hinuon ang 2-year residency rule alang sa mga transferees gilugakan sa UAAP pinagi sa pagtugot sa mga eskwelahan, paghukom kung padulaon o dili ang ilang mga players. Sa PBA Governors Cup, dula sa mga anaa sa ubos sa standing ang duha ka scheduled games karong gabi diha sa Coneta Astrodome. Sa main game, masayran kinsa sa Barangay Ginebra ug Air 21 ang mabutang sa Louis Spot. Sa first game, mag-abot ang Global Port ug San Mig Coffee nga naasab sa bottom 2 ug 3 sa standing. Anaalang sa San Mig, Ginebra ug Air 21 ang mabutang sa Louis Spot sa ranking depende sa outcome sa dula karong gabi. Sa gawas na nasod out na sa US Open ang world number 7 Roger Federer human napildi sa 4th round. Napildi si Federer pinagi sa Spanish nga si Tommy Robredo sulod sa straight sets. Ang 17-time Grand Slam champion nakahimo lang og duha sa iyang 16 break points ug adunay 43 unforced errors. Sunod ikasangka ni Robredo ang world number 2 nga si Rafael Nadal sa quarterfinals. Si David Ferrer nakasulod na sab sa next round human bidawog batok kang Jan Ko tip sa Revive 7-6, 3-6, 7-5, 7-6. June Tariman, Solar News. Bana-bana sa dagan sa panahon, uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Manchu. Sigon sa pag-asa magdala og maayong panahon sa tibuok nasod ang ridge sa high pressure area apan magdala kini og init nga temperatura sa Luzon. Tungod sa ridge sa high pressure mapanganuro ng kalangitan nga dunay pag-ulan ug thunderstorms. Sigon sa Metro Weatherscape katag-katag ang pag-ulan nga masinati sa Kabisayan ug sa ubang bahin sa Mindanao. Mukatap ang pag-ulan sa ubang bahin sa nasod ini kahapon. Kasarangan ang pag-ulan sa Central Luzon, Western Visayas ug sa Northern Mindanao. Atong sayron ang dagan sa panahon sa ubang bahin sa nasod. Sa Luzon, maayo ang panahon sa Legazpi, Tagaytay, Puerto Princesa ug Metro Manila. Ulanon ang Kalapan ug dunay thunderstorms sa Tuguegarao ug Lawag.
Sa Kabisayan, masinatisab ang maayong nga panahon sa Cebu, Tacloban ug Iloilo. Ulan gihapon ang Borongan, samtang dunay thunderstorms sa Dumaguete ug Tagbilaran. Ug sa Mindanao, maayo ang panahon sa Metro Davao, Cagayan de Oro ug Zamboanga. Apan ulanon ang Butuan, Cotabato ug General Santos. Mao kadto ang data sa dagan sa panahon. Balikan nimo, Metro. Daghang salamat, Pat Fernandez. Kung buot ninyo matanaw pag-usab ang episode karon sa Solar News Cebuano, adto lang sa among Facebook page ug i-like ang Solar News Cebuano. Bisitaha sabang among website www.solarnews.ph. Ug alang sa inyong mga sugyot ug komento, mahimo sad ninyong i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano, hangtod ug mapuhon, ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug maayong hapon.